Mga butaks, grabe katinaw ang dagat mga butaks. Tara oh. Tinaw pa sa inyong relasyon sa tanang mga nutana unsa katinawan yung relasyon. Mas tinaw pa siguro ne. Hey yo, what's up mga butaks? Di balik na sad. Boy, butak! So karon, sa inyong nakita, nami karon sa dagat. Nami karon sa probinsya na mo. Sa tanan mga utana nga taga-asa ko, taga Santander ko na ako. Santander dali ra kayo makitaan basta makatultol mo Santander. Dali ra kayo makitaan. No, nami karon sa dagat. Manguha mi karon og lato. Nya mo ni, walay sulod pa among kuan. Mo ni among gamiton pag sulod og lato nya. Wala pa may lato, kanilang ulo ko sulod sa. So, dara mga kauban. Mga kauban ako, si Boy Idol TV. Sa tanan nga mga wala pa ka-subscribe ni Boy Idol TV, palihog kog subscribe sa iyang YouTube channel ug i-click ang notification bell para mas ma-update ka sa mga bagong video. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Tara mga kauban ako, nindot yung dagat diri mga butaks. So, pabuta lang ninyo ha kung naa ba may makuha or wala. So, moadto na mi, di na namo ni dugay-dugayon. Let's go! A few moments later. Yo, what's up mga butaks? Kadyo trami kaayo kay grabe. Kusog ang sug ang dagat. Mao rin nakuha na mo. Lami kani sa parisan og bahaw. Naay lato, naay suwaki, ug naay siyok. Oh, pait sa jugay niyo. Kadyo tra kayo me. Pero amo aning lipyuhan kadyot kay mga on meron na ibahaw dala. Mao ni ang ipares na sa lato. Sardinas na siya. Lami kini ipares og lato. So amo sa ning lipyuhan kadyot kay mga on na taron na ibahaw dala. So let's go. A few moments later. Mga butaks, mga on na ta. Dara! Sardines! Ug dara! Swaki! Siyok! Lato! Hala! Mga on! Ang sarap! Danatay kuan ka ng naay nag-sponsor na tuan ni no? Naay nag-sponsor! Thank you very much sa nag-sponsor ni shoutout ni mo idol! So, mga una ta. Tara lato, lato. Ang lato para sa sardinas oh. So layin ni mga butaks, lami kayo. Grabe! Lami kayo! Ayun mga butaks, manami yung kaon, busog na, grabe. Lami yung kaon, basta as dagat sila, grabe, busog kayo eh. Lingaw-sad, manami kaligo. Uli na meron, taon-taon, relax na kayo, kaya busog kayo. So, salamat kayo sa inyong paglantaw sa aming video. Makita rata sa sunod na mga video.
Kung bago pa lang ka sa channel, palihog kong like, share, comment, o subscribe. Kung ay kalimot, i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bago na mong video. Bye-bye!